Ayan na. Nalo ka na. Binuang manimuha pre. Uy, pre, ikaw man din na nagunsa man ka diha. Nangumpay ra ko daari pre. Natulas masagbot pre. Bay ato pre, long time no see. Wala naman ko kita lagi mo asam di kagikan. Ay dito ba kung syudad pre kay trabaho ko dito ba. Ya. Wala man ko kauyon sa pamaagi dito mo tong niulay ko ato niya kismana niya. Karon napo ko atuon dito sa Pikas. To amigo ba kung atuon. Lain pa ato. Sige magpangutpot lagi na imong kuan lawas na unsa man day. Sigurado jud kang sagbot na imong pangatlan. Murag lahi na ginapakita ko nako pre. Bitaw pre murag gaduda jud ko ani murag dili guni katul-katul pre murag bun-i guni tanawag ko pre oh. Sus, Yusip. Magkaputiya di glubot mo pre. Kitang tan-aw. Murag buni gini pre. Tay sa pre, murag na ako'y kaila tong barkadan to sa una pre, manambal pre. Yugi ko palihog pre be. Murag bun-i guni kong pamati pa grabe katula. Tuduan ti ka, ta? Ta pre. Daday mo bukat? Di pre. Grabe katula pre. Ta? A few moments later. Pre! Pre! Wala may tao pre. Anaan eh, basi na igi trabaho. Yo. Boss, ikaw man na pre. Sa man atua pre. Nakoy tuyo bitaw nimo pre. Ako amigo ba, to schoolmate to sa una ba. Na may mga katul-katul siya. Nakay tambal diha basi nakay hinimo dan diha ba. Bitaw pre. May ka na sa manambal. Basi mo sulek mo mga sakit-sakit may pre ha. Maayo lagi ka na pre. Kani akong tambal organic ni. Sige bitaw pre ha, palihog ko ani pre kay amigo bi kana ako ni. Ano gin tambal ni mga garantisado gina ha. Kay ako man up ko lakaw. Una lang ko ani. Nya. Pre, una lang ko nimo pre. Sige pre. Amping ha. Salamat sa paghatod. Unsa man day patambalan mo pre? Bitaw pre. Daghan kay ko katul-katul sa mga lawas ba niya. Sa kung lubot sa katul kayo magaduda ko ng bun-i guro ni pre. Aw, natay tambal na pre. Taysa pre ha. Akong kwaon hulat diha. Karon, sakpa gini sa akong kabuang ron nga dili ko tinuod manambal. Akong sulat ihi ni di. Akong ipainom akong pabayad 500. Karon. Ni nga lay sulod. Akong ipainom niya ni dahil saro dili maayo yung buni ana. Dara pre oh. Imna lang ni pre kay tibok ini. 500 ra guna. Bukan bahala po na pre. Tay sa pre murag hilo lagi na pre dili ka na ihe. Iyo alang tanak pre bisag 100 lang pre. Schoolmate bitaw ta sa una. Ah sige pre. Iskonek kita sa una. Sige pre, salamat nga ni pre ha. Oh, problema pre. Ah, ina day na pre. Ubaho mang anso pre. Naglamit. Hala. Naulian tuod imong bun pre pro. Manong na imong dila ni gahi man. Ay kablaka na pre kay nay titambal na.
Taysa pre ha. Akong kwaon hulat lang diha. Kwarta na pod. Sugla na pagiti ni be. Sar, di mahumok ang gila no. Mahumok na gini ang dila ane. na. Nalo ka na. Pagtibok kina pre, imna na pre. Kiwa na. Wala ka guys, mong dila pre. Basta kung katul-katul mo lain ako pumati pre. Ina pre. Ay kablaka na pre, napakoy tambal ana. Hindi na ako magpatambal mo pre. Kung kwarta na urot na dire. Ug yapon ko na ayo. Ang unsa na mga pre, di na ako magpatambal mo sunod pre. Ay. Tibom rin ako pagpanambal di ay. Na may tikto. What's up mga guys. So shout out ay ko ni kuan di ay Mary Ann Bayato Vicin. Na Ninang Merta, Ninoy Poroy ug Ninoy Tonyo. Salamat kayo sa kaway puwas sa pagtan-aw sa pagkatawa sa among video bisag dili kay katawanan diha. Salamat sa pagsuporta niya. Big shout out po ni Gis Angkahan, Dario di ay nga walay puwas sa pag-send og star sa mga videos ni Ner Angkahan o sa family sa pag-share sa mga videos. Shout out po dahil ko ni Juan, GCBA. Salamat sa pag-support sa among mga vlog mga guys. Thank you.